Kung aton tan-awon ang mga gibuhat sa tao dinhi sa kalibutan, maayo gayud kaayo sila nga mubuhat og istorya nga mga kalibutanon. Apan gipahinumduman kita sa Ginoo igsoon sa pag-usab niini, sa pag-correct niana nga mga buhat igsoon. Gusto sa Dios igsoon nga ang atong isugilon nga mga istorya mao katong pulong nga makapadasig, mao katong mga pulong nga maghatag og kaayo ngadto sa atong isigkatawo ug labaw na gayud ngadto sa Ginoo. Nag-ingon ang iyang pulong sa unang Timoteo 4 bersikulo 7. Apan likayi ang mga hinimo-himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunua bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Diosnon. Mao kana ang gusto sa Dios igsuon nga mahitabo sa atong kinabuhi. Mao kana ang gusto sa Dios igsuon nga atong buhaton dinhi sa kalibutan. Gusto sa Ginoo igsuon nga ang atong isugilon nga mga pulong mahitungod kaniya, mahitungod sa kaayuhan sa uban ug mahitungod sa kaayuhan sa ilang pagtuo, sa ilang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Atong isangyaw ang pagkamaayo sa Ginoo. Atong isugilon ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Og dili katong mga pulong nga makadaot sa atong relasyon sa atong isigkatawo ug labaw na gayud nga makadaot sa atong relasyon ngadto sa Dios. Nga mao'y hinungdan nga ang atong relasyon sa Dios malayo ug mao'y hinungdan nga kitang tanan mga laglag. Gusto sa Dios igsoon nga i-correct kanang tanan. Nga ang tanan nga mugawa sa atong baba makaayo sa atong isigkatawo o makaayo ngadto sa Ginoo. Amen? God bless sa tanan.